Proverbs Kapitulo 1, Versikulo 1 hangtod 9. Ang bilis sa mga panultihon. Kini ang mga panultihon ni Solomon, anak ni David nga hari sa Israel. Kining maong mga panultihon makatabang kanimo pag-ila sa kaalam o sa maayong tambag o sa pagsabot sa mga panultihon nga lalom o kahulugan. Makatudlo kini kanimo unsaon pagkinabuhi sa hustong paagi o sa pagkamatarong o sa pagkamakiangayon. Makahimo kining maalamon sa mga walay kasinatian ug makatudlo sa mga batan-on sa pagkaabdik sa huna-huna. Makadugang usab kini sa kahibalo sa mga taong maalamon ug makalamdag sa mga may kahibalo aron sila makatugkad sa tinagong mga kahulugan sa mga panultihon ingon man sa mga suliran ug tigmo nga sagad ipangutana sa mga maalamon. Tambag alang sa mga batan-on. Ang pagtahod og pagbaton og kahadlok sa Ginoo mao'y sinugdanan sa kaalam. Ang mga buang-buang walay pagtahod sa kaalam og nagdumili sila sa pagsabot. Anak, pamatiya ang gitudlo kanimo sa imong amahan og patalinghugi ang gisulti sa imong inahan. Kayang ilang gitudlo kanimo makaayo sa imong pamatasan sama sa anindot nga purong og mga medalyon sa kwintas. Proverbs Kapitulo 2, Versikulo 1 hangtod 9. Ang mga ganti sa kaalam, anak, timani ang gitudlo ko kanimo ug ayaw gayud kini kalimti. Pamatiya ang pagtulunan nga maalamon ug paningkamuti ang pagsabot ni ini. Paningkamuti gayud nga makabaton kag kahibalo ug paninguha nga makasabot ka. Pangitaa kini sama sa imong pagpangitag plata o tinagong bahandi. Kung buhaton mo kini, matugkad mo ang kahulugan sa pagbaton o kahadlok o pagtahod sa Ginoo o mulampos ka sa pagsabot bahin sa Diyos. Ang Ginoo mao'y naghatag sa kaalam. Ang kaibalo o pagsabot nagagikan sa iyang mga pulong. Naghatag siyag kaalam o nanalipod sa mga matarong, bantayan niya ang mga makian ngayon o gatong nagmatinud-anon kaniya. Kung mamati ka kanako, mahibalo ka unsay husto matarong o makiangayon. Masayod ka sa